Job-related, isip usa ka abogado ang usa sa gitanaw nga anggulo karon sa kapulisan sa itabong krimen. CCTV footage ang autoridad sa pagpusid patay sa biktima. Wa pa hinuon gipakita sa publiko ang nakuhang CCTV footage sa maong krimen. Aniya ang report. Wala una ipublikar sa kapulisan sa Dakbayan ang nakuha nga CCTV sa pagpusid patay kang attorney Joel Luis Rui. Sumapa nga duha ka riding in tandem nga lalaki ang daling misunod sa abogado nga mikinaog sa iyang sakinan og naglakaw padung sa iyang law office sa barangay Kasambagan. Ang usa mao'y mipusil sa biktima. Nadala pa kini sa ospital apan nagkabsan sa kinabuhi. Although nanatay nakuha nga CCTV footage pero mao lagi i-enhance pa kay tungod naka-bonnet, naka-jacket. So we will be comparing those the CCTV footages sa katong mga previous incidents po nga na mga inana nga klase nga hitabo. Gipadayag ni Police Colonel Josepino Ligan, ang direktor sa CCPO, nga gisubay pa nila ang tanang anggulo nga mamahimong motibo sa krimen. Kalamigitan sa trabaho isip abogado ang gitanaw nila. High profile nga mga kaso. Mona, kinahanglan mato ma-interview, may istorya ang kabanay, labi na ang asawa, para adto ta mo kuha sa mga recent nga mga dagkong kaso nga yang gipanggunitan. Kasamtangan nakikalayo na ang kapulisan sa pamilyang Uwe. Diin gusto nila masayran ang mga kasong gihuptan nini nga matud pas kapulisan sagad mga high profile. Samtang anda makikalayon ang Cebu City Police Office kung aduna may ubang ahensya nga mohimo sa pakisusi sama sa NBI nga naghimo usab sa ilahang imbestigasyon sa krimen. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.